Jingli, unsa pa man wala matuman na hula ni Mrs. White, brother. Nay, wala pa matuman, pero kanang miingon nga wala, kanang napakyas, ipakita lang, kaya atong tunan. Pero kanang wala pang matuman, of course na may daghang wala pa matuman. Dinigay sa Revelation daan, na pa may mga tagna dini nga wala matuman. Sa Daniel daan, na pa may mga tagna dini nga wala pa matuman, meaning umaabot. Mismo sa kang Isaias, naagya po yung mga tagna nga umaabot pang wala pa matuman. Sa sinulatan usab ni Ellen White, na ay tagna nga wala pa matuman. Ako masulti sa inyo, si Ellen White, propeta sa Seventh-day Adventist. Dili propeta sa Roman Catholic, dili propeta sa mga Baptist, sa UCCP, propeta siya sa Seventh-day Adventist. Okay? So kung imong lantawon igsoon, kung nabay mga sinulatan si Mrs. White nga daghang mga puntos na mismo pang gani si gitawag nato og gi-hire no, gikan sa General Conference ang gitawag nato og expert sa copyright, ang mga ramik igsoon, mga expert na sila og ilang nakaplagan igsoon nga ang sinultan ni Mrs. White dili na siya mga gitawag nato og ma-charge nimo og plagiarism, no? Unya gani matud pa sa Catholic na expert sa copyright igsoon, ingon siya ang sinultan Mrs. White, it moved me, no? So imo makita igsoon, makatandog na siya tungod kay mga kamatuoran man. Anyway, wa may gisulat si Ellen White nga iya kaugalingon kun dili ang tanan niya sinulatan diha nakabase sa balaan nga kasulatan. Unya ang Biblia mao ang dako nga kahayag, ang iyan sinulatan gamay nga kahayag. Pero ako isulti sa publiko mo ni, walay doktrina ang Seventh-day Adventist nga gimugna ni Ellen White, wala bisag isa. Okay? Ang tanan nga mga 28 fundamental beliefs of Seventh-day Adventist kay mao maning core sa Seventh-day Adventist. 28 beliefs of Seventh-day Adventist, kumbaga mauni ang pagtulunan, doktrina fundamental sa Seventh-day Adventist, tanan mapamatud-an sa Biblia, dili gikan kang Ellen White. Okay? So, bisag wala pa si Ellen White, ang pagtulunan sa Seventh-day Adventist mapamatud-an pinaagi sa balaan nga kasulatan. Okay?